Nasubra akti kang ko ah. Una yung mas turog yan. Green kayo, paminong kailangan na! Nay, naragdagan! Nay, nga sa batang kay! Nay! Nay! Puro ka sa batang kay, nay pa! Nay! Wala! Apa, kaya kung mulayo, nakamlag ka na tiarak! Aguray ka, tatulungan kayo! Yan, tulungan ka! Wala niya ni Butchaw! Mga mulay! Nay! Balay! Nay! Rico! Ayos kayo lang! Taka yan! Nagdadagsun tayo, Nay! Dapat takit! Nay! Tulungan dakman! Rico! Sakit yung magbagay. Pwede ka na. Tekin ko. Nagdagsangkan. Rico. Itan mo. Wala ka to. Rico. Oh, pantakan nyo. Pag-inom tayo. Rico. Dagsang ka rin. Siguro ka, nabanugak. Kulutong ka. Ay, nagbayag lagi. Si kayong tumot kami, nakangag kayo ng tarak. Sika aging lalaing kang gamin nga tumulong. Di kayon, tarugyan tayon. Awan madityo makatagal na kasta. Papabanog. Puri pulutan tan. Dini nagadutugaw dini mga anak dini. Kapaya. Taman, sausawan, suka. Suka. Dini ba dini? Mali natin yun. Gala kayo, Danom. Basaw. Galak danom. Ay nai baliktaditan. Ay pulutan Ay tayo. pulutan tayo tanga ko. Baka? Meat. Tinigtot. Wah. Kasdi lang. Hindi saktak danuman. Bagamot ano, Kargama katawa kami. Ay. Oh, patusili na niya. Ay, nataw. Ba, kargam ti darong. Ando ako sa ba? Katayam latan. Tanay suka kabil mo. Nagatawa kayo, di ka wala. Wala. Bawal. Ay, For environment. Puri din no papaparan tayo. Dapat kasi tayo clean and grind. Sige. Batog na linisan na. Masang dapat ko linis. Hindi ka pa lang umiinom, mabing ka pa. Okay. Basaw. Ito, ubing pa ito. Hindi pa yung minum. Mati ka pa lang umiinom. Nagbanglon baak. Ang utam. Kasama nga ito, kahit na. Ang branch ang utam. Di masin. Agad dahil blood na, madimin ha. Kanyo tag. Pagdag maintenance ta. Sikat naglukat, sikat yung Sakti taga-taga ya. Puno-punaw. Ha? Mali tayo Ganyan pa lang. Madim pa tayo, minor ata. Ayong gayam na, disot sumbe lang ya. Ayong gayam sa'yo kanya alat. Ada na mga rarap na pa. Kaslim tayo. Pati ka ganda naman. Pwede mo siya. Oops. Ano bang bandog ka? Tagirgir. Ay, kurang arak to. Puna yan. Dam nan dry sur awan danom mata kaya na. Wala nakakatapay. Pigsata Hindi na maalati sausaw. dim say kira say. Ay mata. Usawan suka. Puna yan, di cangkon. Dapat aja papaya. Puna iti samit na Dati George. na nagadaw. Nagado nga timpla ng asukar ay. Man. Mudi muna ita karna eh, high blood ka. Ato dapat ka naman ni papaya. Ay, Unay mo tayo na, di tayo pinanaibos sa may sa tubay to, puro mo pulutan yun. Di pa yung mikot aja. Arak, may ibus na pulutan eh. nagsamit talaga ito papaya ng tikaw. Sengkyo antay. Naganda yan, time. Nga na damag paray. Buti supeng nga dahil. Ang crunchy. Karan? Ang beef steak. Sama, say. Parang beef stick. Nagtagay ko. Nay, basta mati pulutan dyan, di pinagudgud ba yan? Bagay, nandiyo nga mamartek. Ang beef na ito. Chog! Nung kami lang healthy taginom ha. Sayang ang George. Di kag dandan mo man, basit aja balong tayo nga danon. Digbalay na pa eh. Piniprank. Magminom. High blood. Sayang. Sayang. Kakasi ka mat. Testing mo ko ma. Nagpartak day buso ni nakagudwan.
Punay Andres agpait. Pogi, masato yun, kinigtata. Lura. Kaya po. Napait, nagsami ka raw, nagado-asukal na. Sabi ka na babaya. Ganda lang. Gan, atan. Ang kalandusan ako niyo. Sladi ko ah. Adi lemon. Ate Lay, tagay ka. Wow, suka. Hindi masyadong tibutin. Diretso ah. Pagtalnain tabutin, apo. Pagtalnain yung mita. May mayat ako. Hindi tayo mabartag. Madimi bumaba tabason. Nasagsalat yan. Nabayag mo na ako na eh. Luktan dati tagri-rikaos, duwa. Namdang nga. Nga to. Arak. Chat ko na eh. May bay ko skusirak ko. Silang. Tagay, Leon. Puna yan, nagsuwabi yan. Saan may sukatan nga ta? Da. Imas. Chat ko na eh. Lalo nga makinto, tato yan. Hindi mo na sa atin. Puna yan. Puto tayo. Andres nati, English nati ko ah. Nakigtot. Nakigtat. Di natin nakigtat beef. Tigtat, bip. Nakigtat beef, ato'y pulot naman eh. Ay, lumabarte kayo, matitultulatin natin, anay. Nung may busto ato'y pulutan tayo, sa bagay, dubulong doon ay. Ah. Damuso ka? Ni. Nak manan? Oh, danumin na eh, dasato eh. Malulak mo tayo. Dapat yun sa bang. Pulutan. Pagtag, naganda yung paggawidan tayo. Isa, na may busato yung danumin ka agsakdo dyan, balasyo bantay ah. Magtaktok subli na. Dayaw. Ay, madi kayo mabaling kayo magsat ya. Angutin nyo langan. Angot. Sige mo lang, angot bilis. Bilis, na kailangan na yun. Ulawa ka, Gatanjo. Origami na alam ka nga gininom, napait talaga. Balot kay lasa na. Tagay, para sa tagumpay. Suka. Angutin nyo mo lang ati pulot di ka maninom. Nasasubo lang ka, nagadoon pulutanin na kinagad. Madi ay, so, Nagrawo. Adi na isilimit, madi nga puro di karne isusok lang, tayo makita damot. Napay-paiso. Malugi, madi nagpulutan tatay. Wala na, Andres, madi mo inakti manasta. saritak eh. Eh, masati papaya ka. Madi na yung masata. Ha? Papirdikat ta, madi ata. Nyatoy. Papaya. Papaya, si Kuya po. Nag-sum 8. Isap ni Glaunay. 8 siya. Sa bali, di bang lasa ng Andres, siya. Baro ko nga nakto. Dapat saga. Andres, dapat sa sagatan na tangiwa. Tim-timpla niya. Nagpay tayo yan. Hindi siya na kaya ayun. Nga to. Hoy. Kaya mau. Arak. Nga mau? Nay? Kahit ko aja arak. Harap po ba manggarad? Guys, makayam. Mga sa mate. Namdama. Nga barto ka. Tatin na Why? kami dahil yun na. Ipurwak ka. Tatin na kami dahil yun. Sa manaw. Mabangto ang urahin na. Ang wala di balayo. May gayam no, kasi nga rumarte, may gayam minsan na ya. Ay. Makapagkat stress gayam din. Tabiyo na niyo. Nature. Nga nga lugar na eh. Ibay siya no ka. Kuwatan. Sakop ti kuwata. Albay. Albay. Ayun. Kiwin. Kijibanger kay ko din eh. Kagayan. Samar adin niya. Idi aklan. Agkakadinada kita. Samar late. Kita pa ko din ay China. Sumulagay mata-matam ko ko, nagsingkit. China tech. Madingsa. China Tech. Ati ti kuwata ito. Yung tawag na dyan. China Tech. Taga-tik-tik. Meron. Tik-tik na ako tarupam. Nagkit kan bintang. Nagturo yun niya. Sulto pag tamatam. Din sa sulto pa mamay di butag na. Chokay mo nga kumutong. Nag-trekking ta, bantay chay. Di kang atwan nga bantay. Kaya, Nanganaklat ah. Maday, diet ka saan mo ang char. nga kumutong? Jogging nga. Balon na tayo nga makan. Wala nga. Pati. Tawa na, tisukan. Jakay tawan jay. Makapawanog. Jaklutan. Nagadupulutan. Ading kahit kumutong niya. Ato na patasan man natin ay.
Ang pwede in na English yung natin. ko, ama ng mga gwen. Ano dyan? Silang ti ko ako namang mga nagday. So namang mga amin ako dyan. Isang sangput mo na makan. Nagpabasol ka man lang. Suna. Madagin nila Planet, sa bagyaw. Manan. Tamang salamat Planet. Nagbayag kayo ginuma. Bardag nga din mo. Ang barbarto ka raw pag wala ka na di balayaw. Yun, kasi kanto pa na, di ka pa nakainom. Nakaangot ka lang kasi na nabarbartak tamulaga. Win man, oras ka kinabartik ka kapupulutan na yun. May isama. Si Kamo, dahil blood na. Sige, banat. Oo, na gito. Hindi ka lang milang Di ka pagtulada. tulad din ni Timse. Healthy ay ang Healthy bulate. healthy bulate. Pero pa na kayo. Sa kaming panunaw na. Talaga. Yun, yung laban niya. Oras ang agabsuon ay. Duwa tibuksin na kasi nun. So no, maman tayo daga jay anli. Surot na ni Timse na makabawi ka. Anli, tadi malugi. Kayo. Nag-might tibiyot ko yapon Andres. Taman niya. Kitang-kita. Madilati ah. Pangit na. Ate diyo na na. Mas nag-aanos pwede tao to yan. Tamom. Yung nagkwatikan niya tayo. Nag-assist ni Kagawad. Ito na di kanakan na. Wala ba napanito nga ako ha. Hindi nagpa-picture, nag-aanos lang. Napindas mo lang ay kuya. Pamangkin no bayay, jake. Kurso na dam. Kumaano, hindi mo nadama ka. Tata nag-shy ma, jiro pa ako. Release pa yan. Ayam kumadyo ka rin. Ay, uncle mo kumatata ni Kagawa daw. Kung kuma. Ngam, no balasang. Ang garon. Dasawa na. Tsaka ati papaya. Nag-imasan Andres. Thank you di nagpadaw tatay ni apong ko. Apong mau. Gon, apong ko. Anti di kalman apong ko. Ito na may tiko na eh. Ilit ko yapo. Saka kumat daw, naanos tila tao. So dim sa inyo mati bebegam ti kuya pa. Napintas ko lang kung matulog ka lang tatay din eh. Bana mas mangan ko na kun maturaw. Pre. Kaya may tibyo niya. Kalami. Kali mo di kuwan. Nagsisingbot ti taod to kuya pa. Subliak to man to yan na namay titig eh. Sumurtak to ah, baka. Oh no. Hindi na kisurutan. Ano yung napigsa ka mga. Hindi siya kadya ya din ni Dim say. Sikreto lang no ka. Kaya butchog da talatan na ka. Solom jeep. Ada kontak ko to, ada kontak ko. Lontak mo. Oh, Kita kita. di ka kontak mo mapanit naman dito. Made, nung makita da kayo, sumaro no. Ang masama ni Kagawa daw yung nagsublem. Masalamat tayo kung mga nyana ta engage na tayo ito. Ano sin kagawad? Kung nagsisingpot agad tarakan datoy. The best talaga. Friendly ba? Pero di ba gam? Check out mo magiging kanya. Wala na kaya. Shout out po sa may-ari ng mga kambing, ang babait. Kinakain niya yung pagkain namin.